National Telecommunications Commission Region 7 may pahimangno sa publiko batok sa fake job text scams. Kung unsa kini atong sayran, pinaagi ni ining report. Sa gi-issue nga NTC 7 Memorandum dated July 5, 2022, giwarningan ang publiko kalabot sa mga fake job text scam. Ang sender sa text message mutanyag og kadudahan nga mga trabaho nga nagtanyag og dakong sweldo. Matod sa NTC, usa kini ka pagpangilad. Gidugang sa NTC nga misaka ang kaso sa fake job text scams sa buwan sa Hunyo. Usa sa mikatag nga text message kining nagtanyag og 10,000 pesos kada buwan. Ubos ning tanyag, kinahanglang mo sign up ang mga interesado aron makuha ang part-time work from home. Laing mikatap nga fake job offers nga angayang likayan sa publiko kining tanyag nga 10,000 pesos matag adlaw nga trabaho. Dinhi gikinahanglang mosulod sa usa ka website ang aplikante ug dinhi sundon ang pipila ka mga rekisito. Aron makalikay nga mabiktima sa mga text scam matod sa otoridad, ayaw ablihi o ayaw og sulod sa mga links nga gihatag. Giawhag usab ang publiko sa dili pagtubag sa mga text sa mga tawo nga di nila kaila. Ug aron makasiguro nga dili ilad, mas maayo kung muhimo og pakisusi ang nakadawat sa text kung legit ba ang kompanya ug ang offer niini. Uban ni Rod Prado, Luan Merondina, Balitang Bisdak.